Lalaking misuway pagsunog sa 84 anyos niya nga ugangan sa barangay Bulinawan, Carcar City, gi-hospital arrest karon. Gingong misuway kini pagputlo sa iyang kaugalingong kinabuhi sud sa prisuhan gahapon sayo sa buntag. Matod sa hepe sa Carcar City Police Station, Police Lieutenant Colonel Ruel Borlat, nga nabantayan sa usa sa mga persons under police custody ang 55 anyos nga dinakpan nga nagsuka-suka na sa sud sa CR sa prisuhan. Nakitan usab nga putol na ang kuptanan sa brush nga panglimpyo sa bowl sa CR. Kay ang kaputol niini sa brush mo ay gipugos niini pagtun. Dali kining gitabang ug nada sa tambalanan. Nakuha na ang gito niini nga putol sa brush ug anaa na siya sa luwas nga kahimtang. Ang maong lalaki ang gitudlo sa 11 anyos nga anak niini nga maoy ni bubu og gasolina ug nisilab og lighter sa 84 anyos nga ugangan niadtong Enero 5 sa hapon. Kini human wa makit-i ang gipangita nga asawa. Pabilin pa nga anaa sa tambalanan ang 84 anyos nga biktima. Matigdan na lang niya nga murag nagsuka-suka ang suspect iyang gitanaw. Nakita niya dito nga gibaling na dahi ka ng pang brush bitaw sa CR. Iyang gitulon, gidusok pa niya sa moto ka ng Pagigulgul. gigulgul niya ka ng silhig. Natustik sa silhig. So after ato gireport sa MUA sa PUPC